Good afternoon. Mangisdag daw sila, quick. Usa tayo yung isnakon? Ha? Usa tayo yung order nyo? Kwak. Quick. Ah, kwak. Quick, guys. Kwak lagi. Tag 25 pieces. Mga snack ni guys. Pamig kwak. Asa to ni? Kini? Ah, kwak tag 25. Ah, fried kikiam 25. Okay na. Spicy, sir? Oh, spicy. Hang. Hang, sir, hang. Hang. Oh. Sir? Ha? Pang merinda guys. Baas lang na ito. Bala sila. Lak. Kita masih dengerin ang black na awal. Asa man siya? Kani. Ay balot. Kani. Kani sila sa naa. Kanina lang. Ikaw. Hello, Del. 50 ang kanina. Basta wag ganita lang ini pa. Kuhanin ko na kusa. Ibabaw. Kunin po ko na kusa ni. 50 na lang, sir. Sige. Right. Asa mo? Di, hindi na gusto. Tara, tayo batan. Ato ba? Soy, Bayran tara na. Bayran. Ha? Mo lagi. Ang kato na lang kuan. Ang katong nauli ba mo di balot kay. Okay, aron makakaon na sila dahil. Tara. Kita gusto. Kuy na una naman dito ay. Nanaon diha na to. Oh, gani. Tin sarado. Aman. Bye-bye. Aman. Dada. Pilih kuang dia. Pilih kuang ba? Karon na. Paano pag si Quinta ni ko? Juicer. Ay, Joser. Di ba Joser? Kung ni siya si Jojo na. Kariksan ba pa? Aman. Bawal na namang kalamansi. Ito may takin sila. Karon ako pa niya. Di bawal gyapon na sa amo. 50, sir. Silang. Ha? Lalo pinansero. Yes, order pa. Di siya naman layas eh. Di naman layas. Hoy, bayad na. Hoy, balik na to na. Na mga kuha ko dun. Iya ba? Ano mga gina sa gatos kung hihatag. Este ni mo tani. Itlog ni pugo. Anang tawag ni. Wa. Ik. Wag man ikuha no. Mora mo ni sa susugod. Ko man di man hang. Mga anta guys. Thank you so much. Maraming salamat sa itong mga subscriber ha. At ang mga idol, mga shout out ko dyan. Thank you so much.